Sige, baraha. May prutas bang Jack? Buang ka. Ah, Queen, kasunod nito, Queen. Hindi. Buang-buang. Ah, Jack, alam kong kasunod nito. Ano? Stone. Hindi. Jackstone, ganon. Hindi, Jackson. Sundin eh. Nangka, tapos sa Tagalog, langka. Tapos sa English, naging Jack. Jack. Buang. Shout out muna tayo kay Pila ni? 15,000. 15,000, bantay ka lang. Kaya ang bida ang sundang, yatis ka. Tao! Hindi. Bagay! Hindi. Hayop! Hindi. Buang. Pagkain! Pwede. Pagkain. Pwede. Ah, gulay? Non? Hindi. Prutas? Pwede. Prutas. Pwede. Lansones? Hindi. Biabas? Hindi. Orange? Hindi. Libuglibog ko ng buang, oh. Ates! Hindi. Tagalog ni! Bisaya! English. English? Oh, tang sinabi nga ng English eh. Ang hirap-hirap na. Siya na English. Yan ang request eh. English. Eh, prutas English. Apple na, ganyan. Apple, orange. Hindi. Minggo, minggo. Hindi. Ah, Lapit na. Someday ne. Saging, Hindi. Pakwan. Hindi. Ang unsam na ni prutas. Ang unsay unang litra be? Letter G. As in jar. J, jar. Ah, jar ne. Hindi. J, oh, walang prutas J. Oh, ang wala. Unsa may prutas J? Basta prutas yon. Prutas ni lagay. Unsay prutas J uy? J J J apple ganon, J orange. Ang ginitawana ko. Unsa may? J apple. Basta G ang simula. Tawanan ko nimo dong, pisti ka dong. Prutas yan. Basta G ang simula. Prutas yun eh. Oh. Kay baso mabalikan ta kag dukol. Ah, dagko pa kag bukol gahapon, buanga ka. Prutas talaga to. Prutas. Prutas talaga ha. Prutas talaga. Baka hindi to prutas, baka jeeplane to. Hindi. Prutas. Jeeplane eh, helicopter gani na. Hindi. Prutas yan. Ah, sunod na letra. Bantay ka. Letter E as in apple. E, apple. Ja. Ja, wala oy, walang prutas ja oy. Unsa may prutas ja dong? Lasadong ha. Dugaya oy. Sunod letra. Letter C. Si, ja, ja. Sunod, sunod kay. Letter K. Ki, Jack. Ah, alam ko to. Ano? Alam ko to. May kwento, no? Queen. Jack, Queen, King. Buang ka. Hindi. Prutas. Prutas talaga. Hindi baraha. May prutas bang Jack? Buang ka. Meron. Ah, Queen, kasunod dito, Queen. Hindi. Buang-buang. Prutas Jack na niya. Ayan ka na naman, buang. Ayan na naman to eh. Pinapahirapan naman ako nito, buang. Tawa na ako. Prutas talaga yan. Jack, uy, makinig ka ba? Jack, prutas yan? Jack. Alam kong kasunod nito. Ano? Stone. Hindi. Jack Stone, ganon. Hindi, Jackson. Saan eh? Jack. Jack ka ni! Una, kung anong prutas na yung Jack? Basta may kadugtong yan. Eh, hindi nang sundan. Kaya para matibtiban na po ko ng wait mo, baka nga. Nalukot mo kagsulat, God. Nalukot, binuang naman ng imo ha. Ay, request yan eh. Request mo mata. Hindi ni request na. Ano to? Kalukuhan to, ganito? Kalukuhan to, ganito. Jack, sunod dito ba eh? Mitra. Letter F. F. Jack F. Q baka Q to. Jack Queen. Ano? Hindi. F. F talaga. F. Jack F. Stick. Lupok na yun. Balaw ko nauna ko. Jack F. Ja. Eh, sunod. Giatay ka. Sunod. R. Stick ka. Ha? R. R. Jack F R. Ano buang? Nabot nga Jack F R. Bakit Jack F R? Buang. Jack F R. Sunod! Putang ina. U. No. Afro. Jack Fro, professional. Professional siguro to. Jack Pro. Hindi. Ano na naman tayo, oh. Jack Pro. Hindi. Buang ka. Hindi yan professional. Prutas talaga to. Prutas siya. Jack Pro. Ah, may prutas ng Jack Pro. Ay, hey, nako, ginoo ko mo dong. Walang prutas, Jack Pro dong. Buang ka. Meron. Jack Pro, hoy, paminaw. Paminaw, makinig ka sa akin, ha? Oh, Jack Pro. Ha? Tanawa dong, unsa imong gipanulat niya dong, basong baki ni. Piste ka. Jack Pro nga. Jack Pro. May prutas bang Jack Pro? Prutas talaga. Sunod, be. Sunod letra. Okay. Ay. Ha? Ay. Ay, Ay. Jack Pro eh. Jack Pro eh. Oh. Karon kita karon. Unsa nang yun eh, karon? Ay talaga. Tiwasa, tiwasa basa. Ay. Tiwasa, tiwasin mo. Ang last letter, T. Ite. T. English yan eh. Letter T yung last. Jack Pro. I at saka T ang last. Jack Pro wait. Ano? Prutas. Wala makinig ta hoy. Jack, una Jack, JACK. Oh. Jack yan, di ba? Oh. Baso man kita karon. Sunod F Oh. R Oh. U Oh. U sunod. Oh. Nya E A I tapos T. Oh. Nya hindi yung Jack Pruitt, buang ka. Jack Pruitt to. Hindi. Tikdula naman kita karon. Hindi talaga. Prutas talaga yan. Hindi pruwit. Paminaw, paminaw, high blood na po mo. Jack Pro. It yan. Hindi yan pruwit. If are you pro it I T Pruitt yan buang. Hindi. Saan na pagbasa na ni? Jackfruit. Hulwado. Ja, paano maging jackfruit yan? Jackfruit yan? Hindi. Kunin mo. Yan naman tayo eh. Yan naman tayo maglalos pa. Hindi. Jackfruit talaga yan. Eh ha, paminaw dong ha. Oo. Kailangan ko ng pixels mong antang dong. Paminaw ha. Eh, Aryo. Aryo. If Aryo. Kinig ka ha. Oh. If Aryo og IT, ang sama na. Jackfruit. Sana wala yung I para maging jackfruit yan. O nilagyan mo ng I, mali kang spelling nito eh. Mali yung spelling mo. Bakit naman mali? Ala, ginoo. Dapat walang I dong. Hindi mo na-research dong. Mag-research ka naman dong. Oy, ginoo ko nimo. Iyan talaga ang fruit. Lalagyan ng Ang I. fruit, ganito ha, ang spelling sa fruit ha. Makinig ka sa akin. F R Oh. Yo. Tapos yung T. Last yung T. Last yung T. Ay, kapag lagyan mo ng I, ang basa niyan, pruwit na. Kasi I eh. Ba't hindi mo isali yung I? Pagbasa, buang ka. Pruwit yan. Isip ka. Hindi. Hindi mo lagay. Makusban yun ang bukol mo ron. Ganyan talaga. Ang liter niya. Ganyan talaga ang liter niya. Oh, lagay natin jackfruit. Oh. Jackfruit. May jack ba nga prutas? Buang ka. Walang jack, oy. Tungit na, tungit. Ba't ang tungit? Kabrahan na. Nay jack nga prutas. Nabay, may mo, nay jack nga prutas. Meron. Unsa man? Unsa may ri? May jack pa man ang prutas. Matamis nga yan eh. Matamis yung lagay. Tilain ang tikman mo yung ano, baraha, matamis ba? Buang ka. May baraha bang prutas? Buang, piste, buang, nalukop lag sulat ang piste, hamantong imong sign pen, kaya ako ng pulis kunison, piste ka. Yan talaga. Jack, huy, makinig ka, Jack. Kanang Jack, braha na siya. Nay Jack, nay Queen, nay King, nay Alas. Pag umiinaw ha, ba't mo sinali yung jack? O fruit lang, buang. Sabi mong prutas, si fruit lang nilagay mo. Tapos, makinig ka ha, turuan kita dong. Dapat og fruit, may kadugtong yan, mango. Fruit mango, ganon. Fruit apple. Jack, boy, huy, braha na. Unsa man nimo pag nabay prutas baraha, piste ka. Piste ka. Meron ng prutas eh. Nagsimula sa letter G. Kung sa Tagalog na, Ano? ah, nang jack-jack ni mo diha, piste ka. Unsa Jack. ang Tagalog yan? Langka. Ha? Langka. Ano yung sa Tagalog? Langka. Ano sa Bisaya yan? Ah, Nangka. Oh, nangka. Oh, nangka, tapos sa Tagalog, langka. Tapos sa English, naging Jack. Jack. Buang ka. Uy, kanino ha? Sa Bisaya, Nangka. nangka. Sa Tagalog, langka. Ha? Naging langka, di ba? Ka ano lang, kabusis katunog lang, di ba? Nangka o langka. Ya, sa English, naging jack, buang ka. Ba't naging baraha to? Buang. Jack po. Uy, buang ay pagbinugo. Ay pagbinugo, piste ka. Yan talaga letter niya.